Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising. Hello! Maayong gabi, mga igala, mga kabisdak. Kumusta kamong tanan? Okay, sa dili pa ta magsugod, please comment where you're watching from. Kung asa mo nagtanaw, comment ug share the live ni Ate Binky with your friend and follow my page para dili mo maulahi, dili niyo ma-miss ang akong live kada gabi. This is everyday live Bisaya in Canada Night Talk Show with Ate Binky. Okay? So, ug kung ikaw usa ka Bisaya nga naglangyaw sama ka nako, nilangyaw sa laing nasud aron manimpalad o comment asa ka karon o asa ka kabisaya. Alright, so sa wala pa nakailan ako si Ate Binky, Bisaya gikan sa Misamis Oriental. Diri na nagpuyo sa Canada. Welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show. Dinhi atong istoryahan ang mga tinuod nga kinabuhi. Okay, ang mga hagit, ang mga leksyon o mga oportunidad nga makatabang nato nga makapalambo sa atong kinabuhi nga igsuon. So kuha ang inyong kape diha or tubig, mag-istorya ta karong gabi una. Okay? So, ang atong topic karon ang tinuod nga hulugan sa kalampusan. Unsa man ang tinuod nga hulugan sa kalampusan? Para nako, ang kalampusan dili lang sa kwarta. Di ba? Kaya malampuson. Nya, maglampuson kay ni kuan sa dahag kwarta or unsa pa niya. Dili lang na usa ka butang ang kalampusan mga igsuon. So atong paghisgutan karon nga ang atong kalampusan dili lang sa kwarta. Ang usa pinaka-importante gid kaayo bitaw nga kana bitang magmalampuson kasi imong kinabuhi tungod kay baskog imong lawas. Kay kabalo ba mo? Ako sa mga 2018 katong nga panahon na total disabled ko. Imagine nimo for 2 years. For almost 2 years, like at the end of the 2 years, I started to move like at least 4 hours to go work, to try if I can do it, you know. And it's been almost like, it's a long journey mga igsuon. So mauna siya nga, ang atong yung kabaskog sa lawas, nga mabalik nato, mabalik kung kabaskog ang imong lawas. Usa ka na kadakong kalampusan na atong nadawat sa atong kinabuhi mga igsuon. No? Okay. Imagine, that was maybe 7 years ago, and I've been in therapy for 5 years. Could you imagine? So, ingon ana siya ka dugay, no? Dugay kaayo. Unya, ang usasad nga malampuson ka ko ng imong pamilya. Ang imong pamilya magkahiusa, di ba? You spend time together with your family. Dako kay nga kalampusan kay daghang kay karon labi na sa mga nag-abroad, ang mga bata ipa-daycare, ang mga bata lain ang magbantay tungod sa pagpaningkamot sa matag adlaw. So mao na siya, importante kaayo ang time nato sa pamilya kay
dili naman mo balik. Kung sa gamay pa ang mga bata, dili mo makita diyon sa nila paglakaw, diyon sa nila pag you miss a lot of moments sa mga bata. Usasad na siya sa mga kalampusan nga kung makauban nimo ang imong pamilya, okay? No? Labi na gyud sa kanang on makauban nimo niya mag-travel mo, you go together nga magbiyahe mo, you go so many places with your family. Dako kay nga kalampusan nato, no? Kay kasagara sa ato karon, daghang kaayo nga gusto mo travel pero dili enough nga siyempre kung mag-travel ka kinahanglan ka og pocket money, kinahanglan ka og bayad sa imong sakyan asa ka paingon, no? So usasab na siya sa mga importante nga butang nga atong i-consider na magmalampuson pa kung atong panahon uban sa baskog ta niya makauban na ta atong pamilya o labos tanan na abi kay kalinaw. Kana bitang kung magtrabaho ka di ba ma-stress kay ka kay you have to do this and do that and do this and do that. Usahay imong peace mo rag kuan ba siya dili siya mag-uli ka sometimes uli ka sa imong balay nga you have some na mga stress imong mga pangunahuna. Kunya mo na siya ang nakanindot. Mao na siyang kanindot nga atong tun-an unsaon natin ipagkabot ni nga mga kalampusan mga igsoon. Labaw sa tanan kana bitang magtabang ka sa uban, di ba? Ang kalipay bitaw sa kanang magtabang ka sa uban, ilahi ra gyud sa kanang mag-receive ka. It's nang giingon nila nga it's better to receive than give than to receive, di ba? Nindot kaayo ng mga kalampusan kung ato nang makambot mga igsoon. O diri sa atong programa, o diri sa atong komunidad, makabot nato mga igsoon kung maningkamot ta. Kay karon ang atong social media is global na, so you can reach millions of people throughout the world. So I will call you kanang tawagon nako ang mga Bisaya kung naa mo karon sa lain-lain na sama nako nga naningkamot nga manimpalad o gusto pa nga molambo and you want to grow more and to give more and to travel more and to be with your family and to feel like you can do whatever you like to do, comment lang kay ako pasin ako makatabang nimo, okay? Kay kining akong ginahimo nakita nako no sa tibuok komunidad, nakita nako nga kining tanan nga akong gisulti sa inyo posible siya because I see it, okay? And then I am now living with it, you know. I'm enjoying what I'm doing, you know. As long as you are coachable, magpatudlo ka, kung dili ka garbusa nga, dili ka magpatudlo kay you know everything, no? In every day there is always something to learn. So muna siya akong ganahan, muna akong nindutan aning komunidad that I am doing right now. That's why I am showing here, mag-show ako sa social media to inspire you, to open up the opportunities that you might, this is the way for you to find something that you're looking for. Okay, so nakoy pangutan na sa inyo ha karon. Those are my thought. At para sa ako mao to siya ang meaning sa kalampusan. Ngutan ako sa kanimo karon kung mga Bisaya kung asa karon naminaw para nimo unsa ang tinuod nga kalampusan hulugan sa kalampusan sa inyong kinabuhi. Share sa comment and I really love to know. Okay? So salamat kaayo maura to. Salamat kaayo sa inyong oras. Maura tong topic karong gabi una o lain na pudot mo. Salamat kayo sa inyong oras mga igsuon mga kabisdak og sa inyong pag-uban kanako karong gabi una hinumdumi. This is what you have to remember. Dili kinahanglan paspas ang imong pag-abot sa imong damgo. Na gusto ka mo lambo o mo lampo so dili kinahanglan slowly but surely, one step at a time. Ang importante wala ka mihunong. One small step, every day is still a progress. Padayon lang kay naagi hapon plano si Lord para sa imong kinabuhi. Alright, para sa tong tanan, God bless everyone. And thank you for watching. Don't forget to like, follow, and share. Aron dili nimo ma-miss ang akong night talk show. Daghang salamat mga igsoon.
Bye for now. Done with me at all. From the ashes